Taliwa sa bagong insidente sa school shooting, subling gihingusgan ang seguridad sa mga eskwelahan. Sama sa Mandaue City, dunay monitoring system sab nga gipatuman ang kapulisan sa eskwelahan sa syudad. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa command center sa Mandaue City Police Office, na-establishar na ang ilang school monitoring system. Didto makita ang sitwasyon sa lain-laing mga private ug public schools sa syudad. Sagad sa mga cameras, gimuntar dapit sa entrance sa campus, kundi nang kuha, maobserbahan sa kapulisan nga naka-duty sa headquarters. Mga usa ka buwan na sukad na muntar kini nga sistema. Pamaagi sa pagsigurong luwas ang mga eskwelahan. Sa Mandaue City, dunay 89 ka mga eskwelahan sa tanang school levels, mapribado o pampubliko man. Giauhag sa MCPO ang tanang schools maka-provide sila og cellphone para ning maong katuyuan. Dili lang aron makaobserbar ang PNP sa eskwelahan, apan magamit sab aron dunay direct contact ang taga-eskwelahan ngadto sa PNP kung dunay emergency. We encourage all schools to have cameras, no? Zoom cameras na nakahook sa ato ang command center so that matabangan na sila mabantayan. Even if walay klase, natay mga kamera sa schools. Nakaset up lang so that natay mata sa area. Gipasalig sa MCPO ang padayon nga deployment sa mga pulis sa mga eskwelahan. Dunay mga police admin personnel nga gawa sa ilang duty sa headquarters, dunay pipila ka oras usab kada adlaw nga ma-deploy sa mga eskwelahan. Gawas pa kini sa mga mobile personnel nga magpatrolya o mag-roving sa mga eskwelahan mismo. Ang beat patrolling, ang scheduling sa beat patrollers ay nakaangkla sa kung ano sa ang mugawas ang estudyante. So magtinabangay sila mo daghan ang pulis sa atong mga schools. Nico Sereno, Balitang Bisdak.